January 2 na. Basta mong tanan. Enero 2 na. Uy, bata! Nabali-bali naman ang upaw. Gawas na rin na. Bye-bye na. Precious. Eat ka, be. January 2 na. Gawas-gawas. Ambon. Silango ko. Takpan ko mananakap. Sipon. Morning, mamiling ayok. Ang tag-uwi, ma'am. Ala. Ayun, ma. Ano ba ang tag? Kung pahiyong gani. Nagbali-bali na. Ikaw lang rin, hiwag itong tatay dali. Uy. Benis, Enero 2 na. Wala ba dito hangin? Anong ipang man eh? Naniga po nawag sa kuno kumukuli lagi. Taang pag-uli May mo palaman mo baklay na. Ano man ang misyon. May ka tapusan. Ano salitay? Siyos! Salit? Mama, sandilas! Ano ba? Wala pa ka itikban, be. Wata na na. Lakon gawas. Na sila upaw, nananamog ko silang garden. Garden nas mando, tanam nagpalija. Dapat mong tigre si Paka. Si Paki kang mita lang tigre. Kana sigurado palija buhi na. Ato rin kapot tapit sa abo. Yung bunga dito luto. Lami isabod pa magtanong kuan pipino. Lali ra nabura bunga. Dari ba tayo buhi dari? Asa man na? Nagturo sabod na. Tapad sa kuan tangad. Nagtarang di sila mong oo, sa atin na nato sila man daw gano'n. Tanong ko sa pagpinjar ang kaluoy sa ang garden sa kablak. Dili kini alin dahaw sa ano ko sa Pagkaw ato. buo ira dali ani mabuhi kay binati man lang buo. Ay, hebo. Dito. Ano dai? Hindi mo na ibuhi ko na itunog ng gamay. Patos juta para makabalo. Padiot. Tindog ra nga. Lata. Buhi mo nga nang itindog ra. Igurang kuan. Sa bata. Padong de ko sa gawas. Labay ko basura. Labay o basura.
Mas nandun mo biyahe ron kay nagkuwas ng garden, kilid-kilid. Nagbag ko. Ibago ni Zag-izang alugbatik eh. Lid anak ko. Tangan. Tapay ko basura sa zaman titik-labay dan eh. Gawas. Aman mo gawas. May maglabay o basura. Alas 9:30 na. Di nga po di iron. Tanaw ko na itong nabay buwan. Tangkam ko. Buwan kay kabuhi. Sige ka. Sige pangaan na itong mga tamis. Alaos ko gusto mo ito tindahan. Kakabuhi ni sige ka og tamis. Maha. Sagiti. Hinatag nga. Sadad sa isang amiga. Kailang tidan mo nang takrubuhan. O buwan. Suroy-suroy. Kita kong mais, tinapok. Sa simtang tapok. Ako pa'y nagpakpak. Kuha lang po naka-video kayo. O buwan. 2,000. Inumpisa na kami ulitin yan sa Dao. Laay. Mawalindahaw na pod. Saka nabuhi adan ni. Mais kan kapananggi mametos kuan sudlon. Bitaw man yang napala itong tutos gawas kita kong mais na. Yung aming precious. Ubas man itong gas dani. Ibata di ha. Huwag man eh. Nalulali dya. Pada timig man ni dali sa kasako. Kaya mukhaan dyan man eh. Hi na hi. Hi Lula Lydia. Nagdalandag man eh. Matuwad ka. Mamag man eh. Hi mga Lula. Happy New Year na. Kaan naman may panira ni. Bata, kib-kib og tilaog. May duty na dero. Uy, is lamig mais? Doktor na. Lula Lydia, kaan mig mais. Asa mo? Lami? Buhi ning batas bukid. Basta magtanam og mais. Uy, mulag mais. Sa pa bi? Sakto sa pa itong mais kay kaam de ka. Ano sabi? Itit nga, pagkali mulag mais. Aging, kay gas at manghihilo. Mga buwan na. Lami na. Muli na tagbuhulog tayong tag mais at kasulila, pantuwak, kasulila, kaizog. Pabuhin to di ay. Batos bayad to katirok. Doon na to lamalhakan. Pero anong kawaton na doon? Doon, maasan dyan. Wow! Kaya mo, Bi. Ay. Matamis. Wow! Tamis na tamis. Kopi laguban. Balik ko tas labasan dun sa napa. Kuha na siguro tuon sa. Kaya kang namalit.
yung pagkap. Titit nga, pagkali mo nagmais. Age, hindi kay gas at mag-iilo. Mga buwan na. Yummy na. Muli na tagbuhulog tayong tagmais at katulila. Mantuwak, katulila. Kaisog. Manjo. Pabuhin to di ay. Batos bayad to katirok. Doon na to lang malhakan. Pero anong kawaton na doon? Doon, maisan dyan eh. Wow! Kaya mo, Bi. Ay. Matamis. Wow! Tamis na tamis. Kopi laguban. Balik ko tas labasan dun sa napa. Kuha na siguro tuon sa. Kada kang namalit. Ano? Yung pagkap. Sugba ko nagbuwad. Sugba prito. Yan, ito nang butang na, di pa kapin. Kami ba yun nga nagwa na? Ito. Yung mga yan, na batang eh. Eh. Kamay naman yung isa nun. Kamay naman pag siya. Hindi pa ayos pa. 5 minutes later. Tumaro na sa Tris. Good morning, Precious. Pangkane. Uy. Hindi mo pwede. Dama ka. Pwede naman kita asin. Good birthday na. Itong sa iba pa, be. Birthday na rong first. Joy. Di nga, balong tong pa na isangit pa na. Ito na, itanong kung gano'n ba ba? Hindi natin tagkaan eh. Tanga ba eh? Una ka! Favorite ko pa mo ng takyo. Naway na patugtog. Tuban. Precious! Thank you, ah. Kago din mo. Ilan, ang taklo. Dari ko pagdulog eh. Tugtog. Lisod ko. Matalo ka nga rin bata. Hi! Hala, may ipit ka. Karang gamasa naman eh. Wala naman na yun. May ipit lagi ka. Mari gani. Gana. Hindi na siya makasunod. Basiraan ka diha. Mari na patugtog. Buhan. Tuktukan na nyo yan. Tugtog mag. Pinuko ng gamasa man yun. Mura mo ni muta. Bulas sa bisbo. Pwede ka mo up. Kung saan hindi ka makapoy nila. Bantu kita. Ilan mura mo orange. Sango. Matara niyo. Kalau sud ba? Kuya, patug up diha. Pangka dali. Ang sa day. Eh. Alam mo panira. Kay ngit-ngit. May pituligi ka. Anong nga mo lang ijulo po? Bawa na may concert na, hindi nga dapat ako basta pipla. Hindi mo alaga. Maghakot. Hindi, ito may tong-tong diha. Ito man ang isa ba rin pink? Kape. Pink, banga mo na ng linin.
Asin na rin, ano eh. Wow, dito rin na. Ah, Sige na, paano na. ang gamaza. Ikaw, pwede kumot na. Ang pato. Ako tikubot ka madama mo to. Laban pa natin, oh, laban pa. Ito, nagitaas mo ba? Ang sapas lang. Ano man ah? Fruits na rin yun? Sa? Bakit oats? Wala man na. Ang labi. Sa taka? Hinay. Hit ka na rin. Hit ka na lingkod. Hinuo ko. Hi. Hala. Uy, hala. Labot na silpos inahan. Kaya bata na, hi. Lula. Yuning. Morning. Bisa ba na? Kuhit-kuhit ni mo. Hi. Happy birthday daron ate Ipik Joy. Naupuan. Narait ka? It na pod mig buongon gapon it mig tilaob. Ikabuha pa man. Hmm. Ay, o, tumipad. Ano na? Ayaw. Ah. Tapos. May galing. Sulat, ano na ito na naman sa doon? Sige makagsalad. Napakasalad sa rip. Ang lapay. Gatas nila. Kaysa malata, lagi na kumuha ka. Ang niyang orange sa babon. Sarap niyang orange. Di apres sa babon. Uungon. Oh. Hindi na lagi ni masira. Oh, ba yung lawas eh? Ay, gihurot na din kapag ice cream na. Ikaw bungon. Nak, wala isa nag-ice cream nak. Kaan ang kakay. Ikaw bungon. Naglaling ng tatas. Ha? Mapagay na bantak. Ha? Mapagay na bantak. Hindi naman mo gahit ba sa hagot naman. Ah, bata. Bata. Para Sige, quick, quick. lawas dali. Ako, pagay na kahapon. Mga lawas dali mo. Ito mo na. Kani ba ang ping? Mga lawas na na. Ano waros? Mga lawas. Ang lawasa. Lawasa tao. Ah. Upa ko na lawas. Di, kaya mga taklo ba naman umlig mga uno. Ako na patulungan sa unang mag-ihawag. Hanang u, hanang u. Hanang u ha. Hanang tiil. Paano na nagbalik? Tabad ng ulo. Bubog. Hag-u, hag-u. Pangyahan na ba yung pangyaw? Nag-ihaw nagtao na may util. Manok man din ay. Bay, araw ko pupunta. Tawal na precious. Well, precious magal kay ice, ice. Ang ice may isa. Ice is that di ay. Huli na. Hindi man ni angay na mo ipabaw kay gamitin mo. Asus. Wala pa gamit itong Pasko. Inuig di ay. Inuig di ay Pasko. Gracias. Mama. Ha? Hala, ino yung mga cellphone. Ano na? Ito na. Ba't na kada? Mama. Mama. Haliwaras. Sa muka. Mga bata, di mga to. Ditundak to. Grabe ginita. Ito na. Ano pala man magbaklay. Baklay ako. Nahini ako baklay. Samok.